kauluhan, init nga isyu ang red tagging sa community pantry apan dinhi sa Sugbo gisuportahan ng advokasya diin ang kapulisan mismo ang nagpahigayon og community pantry alang sa mga kabus nga katawhan didto sa lungsod sa Liloan. Ani ang report. Mga lagutmon sama sa kamote o mga tanon nga naglakip sa kalbasa, talong o mga leafy vegetables na usay mga dilata, biskwit, itlog ug naapay face mask nga gidisplay sa community pantry sa kapulisan didto sa barangay Kutkot, Liloan. Gihangop kini sa mga mulupyo nga nakasinati og kalisdanan tungod sa pandemya kinsa nikuha sigun lang sa ilang panginahanglan. Gipasiugdahan ang community pantries sa Regional Community Affairs Development kun ARCAD 5 sa PRO7, pinanguluhan ni Superintendent Reggie Real o sa kapulisan sa Liloan. Tumong niini nga mapaduo sa katawhan ang mga programa sa Philippine National Police ug mapakita ang ilang suporta sa ingon niini nga inisyatiba nga pagtabang taliwa sa giatubang nga krisis. Ang community pantry sa Liloan sinugdanan palang kuno kay mubukas pa ang PNP7 ug mga ingon niini sa ubang dapit. Sa pikas bahin, laing community pantry ang gibuksan sa barangay Tisa, Dakbayan sa Sugbo. Adunay mga bugas, dilata, noodles, itlog ug uban pa. Ingon usab niini ang gitanyag sa pantry nga gibuksan sa Gate 2 sa Camp Lapu-Lapu, Barangay Apas. Ginagsaan kini sa mga tao kinsa mapasalamaton nga natabangan sila sa ilang kalisod bisan limitado og maato ang display apan dunaw sa mga tao nga mipaambit sa ilahang tabang aron mapadayon ang ilang advokasya. Kaoban si Cleofer Lumayag ug Rod Prado. Ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.